Hello mga bay, mga unta ninyo, di atay sudan diri nga homes. Homba. Atay sudan nga homba mga bay og nga atay sobra diri sa kabsa kanon ya. Duay dakos. Siyempre. Ito nga dahon. Ano sa mga ba? Panto de. Ito ni mga bayi dalam panihapon. Baik kok. Langas yung mga bayan ako dapin dalan. Kaum. Hai. Kambing. Gani na masiko. Gani banyak tak. Nawin. Ben, gani na masiko kan na to. Ako. Kung ano ka naman. Tigo, tigo ba? Gani. Gani ko mamak ko. Mamak wala. Wala. Ada dong. Sige lagi.
Bukan, bukan kami. Kaya ito service bago lang to. Ben, bunga na kapayat, Ben. Aman, panoy. Ha? Ano? Oy, dito na mi. Oy, dito na mi. Baka na budanay. Atay ka dai. Tumudo ang mga tabi dito ka mga bird to para makakano mga sapatos screening. Usa-usa siya mga screening dito wala mo peso ka lang player. Prato na ko na nilabot saan ba? Mana, Day? Ganin na lang. Mana sila dagdag no? Ugma ko no. Ah, sa ito, jak-jak, Day. So, mini sila mini. Ha? Mini ni. Bilang ako niya mini ni. Kabaw. Kauman. Mini ni mini. May ba? Sa wing may mini na mini. Sumano na si Igul. Oh, Suo. Duh, taraw. Ah, Bindi so, apel dia doon. Bindi. Bindi. Bindi do, bisa bindi. Dito ko ba? Ribbon. Mana ito sini. Mana? Lalayo ni mo. Ano ba yun? Kurante. Di masih kena pipit. Di ba lagi na ruwak. Di ba kena? Patay. Ate, muda to ba? Apa ada tumbangan mo? Lali Ya ka mo, Ben. Ugma mo, Ben. Ato rin. Mo, listo yat. Ha? Birthday naman yan. Ano lagi kay? Kaya ba sila ma-over na mo rin? Pare na siguro. Di ako pare na siguro. Sige. Pare legit din. Inyo rin. Okay. Di ba ini? Di ba? Ada ya mah. Di ba yun? Di ba yun? Di ba yun? Oh. Sa Ramoday. Ramoday. Tawag mo dali. ini massage dia, Dek. Ha? Nay pre ka no. Dek. Wala na. Kami jual bago mata. Bibital! Ato gila. Boleh massage dia? Step. Uri ka na mo mga ano eh. Ayo. muncul koy. Kapag na. Oo, nagaro. Tatay na. Bukod. Abay ka. Ayan ba? Wala. Bangga ya, wag ka lang. Macam mana awak dong? Ang tama ng gitna ba niya? Ang gabi gamit ng tuwa niya. Ah, Benteng. Bisa biasa na ba? Upaya ba? Lagi, tabi. Dili na rin ito sa TV. Dili tayo gilibat tayo diri. Para para ano. Ayun din. dia anak kok dong. Nanya pilih tu. Pilih kami. Pasti kan. Mana bayad? Halo. Ay, bilga. Ay, minimijin. Opo, champion no. Asa. Oh, bisa yat na yo. Champion sasa. Iron Man.
Randy. Mo nang nasa silupin dong. Oh, sige po mo rin ha. Dong, kanang nasa dubag. Mana ka? Ari ko kaya dire. Ito sa dubag mo to. Hindi ako betuloy. Asa bukan ra. Apa Asa sih? kengon. Ito siya biji. Tugal ito. Kengon bang. Ah. Ay arsabe. Hmm. Hingin. Ato. Ayun, gagawin ari mo. Yuri. Noy, atag ni itong Randy lang na silupin. Kata na tanan. Anate. Para ya papuya. Ini mo kumoy. Kamar lawan ko. Abo din. Yuri. Dong, naadi mo kwarta. Dong, kwarta na ana diha. Dong, ana ang kwarta diha dong. Siya sindon ni mo dede. Tapi lah, nanti. Ano ba? Nana diha ang kwarta. Secret. Like clue. Imo pa ready mo. Sa. Hmm? Nanon. Maghugas naman siya. Ah, ako ya sabi. Hugas siya niya. Tagana kong sudan. Tagang kay sudan kong hatag man kay. Apil na yung mangungod ba? Kaya ako ya sabi. Pila gani. Secret niya ra. Taro ah. Ako kumal. Dami na guys, dami na. Sinyaw na. Bye-bye. Thank you for watching.